si Pope Francis, daghan ang mga inspiring stories ang atong nangananggawas o ato ang nahibaluan, atong nabasa o ato ang nakita diya sa mga video sa social media. Very inspiring kayo tungod kay gikan gyud sa ilahang personal nga kasinatian uban ang Santo Papa unya kini aduna gyud dakong kalabutan diha usab sa ilahang pagtuo. Usa niini mao kining storya bahin sa kaniadtong bata pa siya, si Grace West. Nana siya sa YouTube. Very inspiring kayo ng iyang story. At 10 years old, si Grace West na diagnosed sa usa ka rare type of cancer nga neuroblastoma. Nga niabot na gyud sa bahin nga ang mga doctors niya niingon na gyud nga there's nothing more we can do about it. So, ingon og siguro kawad-an na gyud sa paglaom. Pero niya nang tungura ang iyang mga ginikanan og si Grace West buot gyud nga moadto sa Rome. Ang ilahang punteriya nga moadto sila sa Roma, hopefully nga makita ang Santo Papa. Ug tuod man sa usa ka general audience sa atong Santo Papa, kay ang Santo Papa mo gawas man gyud na siya every Wednesday kada semana kung naara gyud siya sa Roma ug nga mo nay time nga gitawag nga general audience. Ug niya nang tungura miduol si Pope Francis sa nahimutangan ni Grace West na kaniadto upaw na siya no kay undergo siguro og mga medical procedures uban iya mga ginikanan og didto giduol siya ni Pope Francis. Unya gihikap ni Pope Francis ang iyahang upaw nga ulo og gihagkan siya. Og wala lang damha a year later no matud pa sa nindot kayo ang pagka hatag og title sa maong journalist sa case ni sa bata nga si Grace. Ingon siya, a year later, Grace saw what an amazing grace. No? Amazing grace. No? Katingalahan, kahibulungan kayo nga grasya. The doctors declared that Grace was at that time already cancer-free. Cancer-free. Imagine, neuroblastoma, akong gitry ag basang ipangutana si Meta AI unsa ang neuroblastoma. Rare type of cancer gyud siya nga nakaapekto sa nerves. So kung ang mga experts mi give up na, amazing grace yug kaayo nga 1 year later sa iyahang meeting with the Pope na cancer free na siya. Ug karon gi-interview siya, she is already 22 years old and nag-eskwela siya sa acting school, no? So giadto siya sa journalist, gi-interview siya. Ang question sa journalist, nangutana ang journalist, do you think he just kissed you, he touched your head, he kissed you? Do you think he has something to do with you surviving? Sa pangutana nga kanang hagit yun bitaw sa pagtuo, no? Pero nindot kaayo ang tubag sa karon dalaga na nga si Grace West. Matud pa niya, well, it is a combination of a lot of things. So, iyang gi-recognize nga siguro tungod pod sa kining tambal, no, nga ilahang gipadayon nga pagbuhat kaniya nga iyang ginatumar siguro ingon ana. Pero matud pa, this is the key, matud pa. But ingon siya, he just inspired me to keep going and going.
He just inspired me to keep going and going. I think that is very striking. Sa 10-year-old nga bata, nga matod pa niya, all she could remember na pag-approach pa lang ni Pope Francis ayaha was a total serenity. He was a man of peace. No? And then, a 10-year-old nga cancer patient ni Ingon, he was there to keep me going and going. Mao nang hinungdan nga naa siya rason nga mabuhi. And indeed, no, mao gyud nahitabo karon very healthy nga usa ka dalaga si Grace West. Mga igsoon, sa atong pagsaulog, padayon nga pagsaulog ni ining malipayon nga panahon sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang atong ebanghelyo karon nagdala kanato sa pakighinabi ni Nicodemo sa atong Ginoo on that night. Kinsa gani si Nicodemo? Si Nicodemo usa ka membro sa Sanhedrin. So usa gyud siya ka Pariseo. Usa ka inila nga magtutudlo sa Jerusalem. Matod pa sa ni Jesus mismo sa ato nadungog karon. Unya sa sekreto lang matawag nato siya nga secret admirer gyud siya ni Jesus. Kay naningkamot man gyud siya nga makigkuan niya, makigmuadto sa iyaha. Gusto pa gyud siya maminaw sa mga pulong sa atong Ginoo. Gani towards the end sa namatay na si Jesus, no? Isa man siya sa mga nintabang sa pagkuha sa lawas ni Jesus, no? Uban ni Joseph of Arimathea, nga ang nagpahiram sa lubnganan si Joseph of Arimathea, unya ka-influential man kayo si Nicodemo. Siya gyud ang mga nanghangyo pod nga ingon ani didto siya kwaon ang patayng lawas ni Jesus gikan sa krus. So secret admirer siya sa ato ang Ginoo. Nag-interesado gyud kay siya makadungog bahin kaniya. Ug diri nakita nato nga isgot sa ato ang Ginoo kaniya mahitungod ang lihok sa Espiritu Santo. Ang lihok sa Espiritu Santo. We cannot tell kung asa gikan. Nindot kayo ang ang description, ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog nato ang huros niini apan wa ta kahibalo kung diin gikan o diin kini padulong. Ingon sab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa Espiritu. We can never pin down the Holy Spirit, no? It inspires, it penetrates our hearts to ways that we do not even know. Yung takabalo how this Spirit of God works among and within us. Muna nga, makaingon ka nga, bisan gani, no, sa bata, no, 10 years old, wa man gyud na ibuot, no? But she saw the meaning of meeting a man of peace. Imagine, to be able to, no, na dala, no, kanabang aura bitaw, si Pope Francis, nga maoy nagdasig kaniya sa pagpadayon. Sige lang, laban lang. And true enough, that is how the Spirit works. No? So very inspiring kayo nga ingon ana bitaw ang ako maibog jud ko ingon ana bitaw nga kuan nga kana sama si Pope Francis makaingon ko now, no? Extraordinary jud siya. You know, I have read another article or reflection kagahapon written by a Jesuit, si Father Danny Huang. He is a Filipino. He used to teach sa Loyola School of Theology. Nya karon dako siya responsibilidad sa ilang congregation sa Roma. Nagsulat siya sa reflection on the night before the burial of Pope Francis. Ug matod pa niya, God has a lot of surprises in you, no? Kay Pope Francis. Matod pa niya, as a brother Jesuit, iyan niya, iyang giangkon nga pagsugod pa lang sa iyang pontificate, when I heard your name being proclaimed as Habemus Papam, ingon siya, I admit doon ako'y gamayng reservation. He was there. Father Danny Wang was in the piazza, St. Peter's Square.
sa anang gabi nga gi-announce nga nanatay bag-o Santo Papa. That was in 2013, no? Nya matud pa niya murabag siya nga because we hear not so good things about you when you were Jesuit provincial in Buenos Aires. Siguro dili mayo ang mga kasinatian sa iyahang mga igsuong mga Jesuit sa iyaha ba, no? As a provincial. Pero matod pa ni Father Danny Wang, ingon siya. But okay, you were only in your early 30s then. Bata pa yun kayo siya. But you surprise us now that you, during your pontificate, during your papacy, entirely different Jorge Mario Bergoglio, Pope Francis among us. Mga igsuon, maunay experience po niya on how the Spirit of God works among us. Di yun na ito matag-an so that ang unod o ang bunga lang yun ni nga magdala ka nato og bag-ong kinabuhi. Just a fresh life among us. Na di nato masabtan. We could not even totally understand. No? The same Spirit is working in the early Christian community in sa ato ang nadungog karon sa unang pagbasa. Okay? Kanang talagsaon jud kayo ni og nga nindot jud kayo ning inspiration o makadasig kayo ni nga kabahin sa buhat sa mga apostoles. Nga tiaw mo na nga walay bisan usa kanila, no? Nga nagkinahanglan. Not one among them is in need. Ano man pasabot nga walay usa kanila nga kanang kabus, no? Ngano man tungod kay silang tanan they live life in common. So this is like a first experience of community life. Kung ang mga religious life nagpuyo sa community life, mao ni ang prototype, mao gyud ni ang modelo sa religious life. Ang usa niini nga naghatag og dako kaayo og kanang pagdasig, no, inspiration was a man named Jose, no? Jose lang gihapon, no? Atong patron si San Jose. Si Jose matud pa ni Saint Luke nga nagsulat aning Acts of the Apostles. Ingon siya, usa siya ka Levita, so meaning kaliwat sa mga pari nga taga Sipre. Naginganlan sa mga apostoles og Bernabe. Buot pasabot magdadasig, no? The strength provider, magdadasig. You see, inspiration, no? Magdadasig. Mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Iyang gibutang ang halin, ang kwarta sa tiilan sa mga apostoles. Aron mismo ang mga apostoles na ang muangay apod-apod niini aron nga walay bisan usa nga membro sa ilahang Kristohanong katilingban ang kabos. In other words, tanan, no? Nakapanag-iya niini og nga tanan nakabenepisyo sa kaayo sa usa nila si Jose. Ug mauning usa sa mga inspiration. Nindot kayo nga istorya mga igsoon. Usa mga igsoon sa atong padayon nga pagsaulog ning malipayon nga panahon sa Pasko sa pagabanaw sa atong Ginoo, ingon nga kita man sa atong pangandam sa kapistahan sa atong patron si San Jose. Hinaot nga gikan kanato usab madasig kita that we will be inspired because no doubt really the Spirit is moving among us, no? Usa niini kining ato ang nindot kaayo nga kining works of mercy, corporal works of mercy, kining atong tabang pabalay ni San Jose, no? Nga atong i-turn over karong adlaw sa piyesta mismo sa duha sa ato ang mga igsuon nga mahimong recipients ni Aine, no? Kaingon tag dako jud kaayo og grasya ni. It's really a grace moving among us nga di man gyud nato madala og magpabuhat gyud ta og kanang sana housing bitaw nga program bitaw nga kung gustohon man nato kanang sama sa mga nindot kay nga mga housing program sa ubang nasod. No, we cannot do that. Ano man, wa man tay igong resources.
Pero ang resources nga naa nato, no matter how little, no, igo na gyud nga sa hinay-hinay ginagmay makatabang ta sa atong mga igsuon nga do naman lay kanang arang-arang o disente nga puloy-anan. Nga kana bitaw matulog sila unya moabot ang ulan, dili bitaw mag iway-iway o maglikay-likay, no? Dako na jud kayo na nga ingon tag grasya, proof, no? Usa ka pruweba nga pagpakita nga really the Spirit of God nga di nato may baluan kung asa padulong, no? Is really among us and within us. Amen.